Palihog, lingiasa ninyo ang inyong mga tapad, unya ing nadayon, kung wa kay date sa 14, ayaw ka balaka, wala ka mag-inusara. Okay. Kung wala kay date sa pitsa 14, ayaw ka balaka, wala ka mag-inusara. One of the most loving acts we can do to another person is to assure that person that he will not suffer alone. Dili tingali nako masulbad ang imong problema, brad, sis, pero ipasalig nako nimo nga dili kanako biyaan sa imong kalisdanan. Ayaw pawalag paglaom, ubanan ta ka sa pag-atubang aning tanan. Pagkanindot mga igsuon, kung doon natay higala o igsuon, nga mupasalig nato, ana. Ug labaw nga nindot, kung kita mismo, ingon ni ana nga matang sa igsuon o higala para sa uban. Kabalo ba mo unsay kalainan sa usa ka tinuod nga higala ug sa mini nga higala? Kabalo mo? Doon ay nag-ingon, fake friends are there when they need you. But true friends are there when you need them. Ang mga mini nga higala, naa kung sila manginahanglan nimo. Pero ang tinuod nga higala, naa kung ikaw manginahanglan nila. Mga igsoon, alang sa tanang mga tinuod nga higala, ato silang pakpakan. Ang tao nga anda muduyog sa kasakit sa uban, ang tao nga sama ni ana, Diyos nun. Sama siya sa Diyos. Si Jesus baya ang unang miingon, ako magauban kaninyo hangtod sa katapusan sa panahon. Matthew 28 verse 20. Ug ang Diyos Amahan, nagdasig ka nato, do not be afraid, for I am with you. I will strengthen you and help you. Isaiah 41 verse 10. Daghan ka nato, makarelate gyud sa mga pulo nga gisulti ni Job diha sa unang pagbasa. Nag-ingon siya, nang labay nako ang mga bulan nga way kapuslanan ug ang daghang gabii sa kasubo ug kaalautan. Nakaingon ko samtang diha sa higdaanan, kanusa pa ba moabot ang kabuntagon? Unya sa akong pagbangon moingon na pug ko, kadugay ba sa kagabhion? Mga igsuon, kini mga pulunga nagagikan sa tao nga nawad-an nagkadasig. O kinsa may makabasol ni Job, dili baya lalim ang mga katalagman nga iyang nahiaguman? Nangawala gud ang tanan nga naghatag niya kalipay, ang iyang bahandi, ang iyang mga anak, ug bisan gani ang kahimsog sa iyang lawas. Naaba nato dinhi nga sama ni Job nagsapaw-sapaw ang mga problema? Naaba? I'm sure daghan, no? Adunay nagtambag, when problems come into your life like a non-stop rain, remember that God will always be our umbrella. Kung daghan ug dagko tag problema, unsa may atong buhaton, asa man ta paingon? Hinaot, musilong ta sa Ginoo. Adto ta mudangop niya, kay siya maoy atong payong, maghatag natog kahupayan. Ang salmo karon nagpahinumdum nato, the Lord heals the broken-hearted. Mga igsuon, kung doon na mo'y problema o kasakit nga dagko kaayo, ayaw baya ninyo hunahuna nga wala na mo higugmaa sa Ginoo? Ang mga higala ni Job, miingon kaniya
nga kining tanang dautan nga nahitabo sa iyang kinabuhi maoy silot sa dakong sala nga iyang nahimo. Nasuko ang Dios kanimo, matud pa nila. Ang mga tao gud sa ilang panahon nagtuo nga ang problema o kasakit maoy silot sa sala. Bisan gani karon dili ba? Daghan nato maghunahuna man ani. Kung dunay daotang mahitabo nato, moingon dayon ta, Ginoo, unsa may akong sala nga giingon man ko nimo ani? Mga igsoon, sayop kini nga pagsabot. Tungod kay ang Ginoo, ang Dios, dili man manimalos, dili man siya madinumtanon. Daghang kasakit bunga sa atong sala, tinuod kana, pero dili ang tanan. Bisan ang mga matarong sama kang Job, makasinati usab og kasakitan. Bad things can happen to good people. Yet God assures us today, I am with you. I will never forsake you. Kung ang Diyos puno sa gugma, nganong itugot man niya nga magantos kitang iyang mga hinigugmang anak. Kining pangutana, magbalik-balik sa atong hunahuna. Ilabi na sa mga panahon nga adunay daotang mahitabo kanato. Og ilabi na gyud kun ang katalagman mahitabo sa mga taong matarong. Kanang gitawag nato og unmerited suffering. Kasakit nga dili angay mahitabo sa usa ka tawo. Mao kini ang nahitabo kang Job. Atong nasayran nga wala dawatan ni Job sa kahilom ang tanan. Gipahungaw niya sa Dios ang iyang kagulanan o gipangutana niya siya ngano man kini. Unsa may akong sala nga nahimo? Familiar questions because we also ask God the same questions when we are confronted with pain and suffering. Abi ninyo mga igsoon, ang tubag sa Dios sa pangutana ni Job, mga pangutana rapod. Sa kapitulo 38 sa libro ni Job, nangutana ang Dios kaniya, diin ka man sa pagbuhat ko sa kalibutan, kinsa may naglatid niini, nakaadto ka na ba sa kinahiladman bahin sa dagat? Nakalakaw ka na ba sa ilalom sa dagat? Naibalo ka ba diin gikan ang kahayag o ang kangitngit? Mga igsoon, ang punto sa mga pangutana sa Dios, usara. Isip binuhat, dili kaya ni Job nga masabtan ang Dios nung kinaadman. Ang utok sa tao, gamay ra kaayo, ug dili gyud makatugkad sa mga pamaagi sa Dios. Someone suggested that perhaps in this life, our questions will never be fully answered to our satisfaction. But the asking itself will hopefully lead us to a greater intimacy with a God whose wisdom is always beyond us. For isn't it true that we direct our most painful questions only to those who are closest to us? Mga igsoon, atong nasayran nga bisan sa tanang kasakit nga iyang nasinati, si Job nagpabiling matinud-anon sa Ginoo. Kaniya nagagikan kini mga pulong, naked I came from my mother's womb, and naked shall I return there. The Lord gave, and the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. Job 1 verse 21. Ang Diyos ang naghatag, ang Diyos ang magbawi, daygon ta ang ngalan sa Ginoo. Can you imagine? Haluyo sa daghang mga kasakitan, miingon gyapon si Job, daygon nato ang ngalan sa Ginoo. Nakasulti siya niini tungod kay hugot man ang iyang pagtuo nga ang tanan anaa sa mga kamot sa Ginoo. O nga ang tanang mahitabo, adunay pagtugot sa Dios
bisan tuod usahay dili nato kini masabot. We also have to hold on to this kind of faith, for suffering is unbearable if you are not certain that God is with you and for you. Diya sa Ebanghelyo from the Gospel of St. Mark chapter 1 verses 29 to 39, adunay laing tubag ang Dios sa pangutana kalabot sa kalisdanan. Actually, wala niya hatagig explanation ang hinungdan sa mga pag-antos. Hinoon, gihatag niya ang iyang kaugalingon, ang iyang kusog ug panahon sa pag-ayo sa mga masakiton, sa paghikap ug pagpaminaw kanila, sa pag-ampo alang sa ilang kaayuhan. Jesus could have done all these miraculous healings from a distance, but He chose to go near the sick. You see, God's ultimate answer to the question of suffering is not a statement, but a presence. God in Jesus did not come to take away our suffering. He came to fill our suffering with His loving presence. Mga igsoon, daghan baya nato, dili ganahan mo duaw o masakiton? Ngano? Labi naghimalat yun, tungod kay wala man ta masayod, unsay isulti ug unsay buhaton. Pero dili baya kinahanglan nga doon na tay buhaton o daghan tag ipamulong? Abi ninyo dagang higayon, muduaw man kog masakiton, ang uban kanila maglisod na in town. Pagduol na ako lang hawiran. O sa hilom panalanginan. Kasagaran, ang masakiton mubalos nako ug malinawon nga pahiyom. Makapahiyom tungod kay mabati nila nga wala sila mag-inusara ug dunay nag-ampo nila. Ingon ini ang atong bukasyon isip mga Kristiyanos, maghatag og kahupayan sa mga taong nag-antos, pinaagi sa pagpakighiusa ug pag-ampo. Pinaagi niini atong gisangyaw ug padayon ang gugma sa Dios para sa iyang katawhan.